Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigo Makapagal. Aniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Malinawong natapos ang prosesyon sa itom nga Nazareno sa Quiapo ug sa Cagayan de Oro City. Mihangop ang Department of Energy sa lana nga nadiskubre sa Sugbo nga posibleng mohatag og dugang supply sa lana sa nasod. Ipakita sa contingent sa Lanao del Norte ang ilang Alimango Festival atol sa ilang pagsalmot sa Sinulog Festival sa Sugbo karong tuiga. O gibuhian padulong sa kabaybayunan sa Davao City ang sobra 80 ka pawikan. Milungtad og 19 ka oras ang prosesyon sa imahen sa itom nga Nazareno sa Quiapo kagahapon. Hinuon malinawong natapos ang prosesyon kaganinang alas 2 sa kadlawon. Nagsadya ang mga deboto nga misugat sa imahen, libuhan ka mga tao ang naghulat na lang sa simbahan inay mukuyog sa minilyon nga misalmot sa prosesyon. Masayo og 3 ka oras nga nahuman ang prosesyon karong tuiga, itandi ni atong miaging tuig nga milungtad og 22 ka oras. Bisan dunay mga kakulian sa prosesyon, sama sa wala paghuman sa misa una ang prosesyon, pagpugos sa ubang deboto nga ilihis ang prosesyon ug pagkabali sa krus sa imahen, sigon sa mga otoridad, malinawon gihapon natapos ang pista sa itom nga Nazareno. Kini tungod kay walay nakalas nga kinabuhi bisan gibanabanang 12 ka milyon ka tawo ang misalmot sa pista sa itom nga Nazareno. Malinawon sang natapos ang prosesyon sa Black Nazarene sa Cagayan de Oro City kagahapon. Hinay nga miirog ang 10-kilometer procession gikan sa Barangay Lapasan hangtod na sa Nazareno Parish Church sa Dalan CM Recto sa downtown area. Gisugdan ang prosesyon alas 3 sa hapon ug natapos sulod lang sa 2 ka oras bisan pa man og napuno sa mga deboto ang kadalanan. Hugot nga gipatuman sa kapulisan ang seguridad, lakip na ang pagdili sa pagdala og backpacks, pagsulob og kaw og sunglasses ni adtong mosalmot sa prosesyon. Napakatap ang 300 ka mga pulis pagbantay sa prosesyon nga mauusab ang pagsaulog sa dakbayan sa kapistahan sa Senyor Nazareno sama sa gihimo sa Manila. Gitapok ni Presidente Aquino ang iyang gabinete aron masayod ang labing ulahing update sa rehabilitation o reconstruction efforts sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Buot ni Rehabilitation Czar Panfilo Lacson nga mapadali ang clearing operation sa Tacloban City. Gitahasan na sab ni Presidente Aquino si Interior Secretary Mar Rojas o si Public Works Secretary Rogelio Singson nga mangulo sa pagtukod og balik sa mga government facilities. Gipaabot nga mokabat ngadto sa 4 billion pesos ang magasto sa pagpatukod og balik sa mga government buildings. Gibutyag ni Justice Secretary Laila De Lima nga ipadayon sa NBI ang pag-ila og paglubong sa mga namatay tungod sa bagyo. Miingon sab si Health Secretary Enrique Ona nga posibleng mukatap ang mga sakit dala sa pinaakan sa lamok. Apan giklaro ni Ona nga gimonitor pa kini. Secretary Lacson pointed out the need for speeding up the clearing of debris in Tacloban City so that rebuilding efforts can proceed unimpeded and to minimize the citizens' exposure to health and safety hazards. The President directed Secretary Rojas and Secretary Singson to implement the rebuilding program for destroyed local government facilities including town halls, public markets, and civic centers. Mipasalamat si Presidente Aquino sa Diplomatic Corps tungod sa ilang tabang ngadto sa mga nabiktima sa kalamidad sa nasod. Sa mensahe sa Presidente sa Vindonor sa Malacañang, iyang gipahayag nga nakita ang tabang sa international community sa sunod-sunod nga kalamidad nga miigo sa nasod sa miaging tuig, ilabi na sa linog ug sa bagyo. Matod ni Aquino, nalabas og napalig-on ang relasyon tali sa Pilipinas ug sa mga nasod nga mitabang atol sa mga trahedya.
Nang hinaot sab si Papal Nuncio Giuseppe Pinto nga makabuot sab sa gobyerno ang mga tinguha sa nasod sa 2014, ilabi na sa natad sa ekonomiya o sa kalinaw. Gibutyag ni Pinto kinsa Pangulo sa Diplomatic Corps, nagsaad gihapon ang international community nga mutabang aron mapalambo ang nasod. Ang vendor sa panagtapok sa Diplomatic Corps ug sa mga opisyal sa nasod. Dunay duha ka vendor matag tuig, ang laing usa ipahigayon sa Independence Day. Gisiguro karon sa Department of Trade and Industry sa Eastern Visayas nga adunay igong supply sa mga grocery items ang mga dagkong tindahan sa rehiyon. Buot sa DTI nga katabangan ang mga tindahan sa transportation sa mga supply padulong sa rehiyon. Si Wilmark Amazonas sa detalye. Wilmark? Menchu, giawhag ni DTI Regional Director Cynthia Nieras ang mga dagkong tindahan sa pag-coordinate sa ilang buhatan kuno galing adunay problema sa pag-transport sa supply sa mga grocery items pasulod sa rehiyon. Kini aron masiguro nga ang mga dagkong tindahan na adunay igong supply nga mausab ang gipamalit sa mga gagmayang tindahan. Matod ni Nieras nga ang kakulangan sa supply maoy hinungdan nganong ang mga gagmayang tindahan sa rehiyon pabiling serado. Usa sa nakitang problema sa ang kakulangan sa kalangan sa transportation ilabi na sa matog area, diin naglinya ang mga sakyanan karong pagtabok gikan Bicol region ngadto sa Eastern Visayas. Buot sa DTI nga katabangan ang mga tindahan nga mapadali ang pagtabok sa mga delivery trucks pinaagi sa coordination tali sa port official sa matlog area. Usa sa nakasinati sa kalangan sa delivery supply ang Robinsons Tacloban. Lakip sa coordination nga himuon sa DTI ang pagdala sa mga supply gikan sa Sugbo. Usab sa DTI nga mahatagan og security detail ang mga delivery vehicle sama sa ilang gihimo sa diskwento caravan nga nahatagan og security detail sa AFP pag-abot sa pantalan sa Hilongos ug Allen Fort. Menchu. Dagan salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Gibutyag sa Department of Education nga mi-donate ang usa ka foundation og 1,000 ka sako sa bugas alang sa feeding program sa mga lugar nga naigo sa bagyo. Matod ni Education Secretary Armin Luistro, ang donasyon nga bugas sa Philippine Disaster Recovery Foundation usa ka paagi aron madani og pag-eskwela pagbalik ang mga bata sa Kabisayan ug sa Northern Palawan. Buot sa DepEd nga mapakaon ang 26 hangtod sa 27,000 ka mga bata pinaagi ni ining maong programa. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, ipakita sa Lanao del Norte ang contingent sa ilang Alimango Festival atol sa Sinulog Grand Parade sa Sugbo karong tuiga. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Aniyan na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, gipagawas sa Police Regional Office 7 ang mga foldable fans nga dunay impormasyon sa 10 most wanted sa Central Visayas. Sa Sunstar Super Balita ug sa Cebu Daily News, giagwanta sa 45,000 ka mga deboto ang ulan atol sa Walk for Jesus nga maoy sugod sa novena sa Senyor Santo Niño kagahapon.
Gidawat sa Department of Energy ang pagkadiskubre sa oil nga gikalot sa Subo nga gipaabot nga mohatag og dugang supply sa lana sa nasod. Nakakalot ang gas to grid og lana gikan sa Malolos 1 well sa Moalboal, Cebu. Na-award sa DOE ang kontrata ngadto sa gas to grid niadtong 2004 ug naabtan og napulo ka tuig una na diskubre ang lana. Tungod sa kalambuan, gihatagan og dugang usa ka tuig ang gas to grid alang sa pagpalambo pag-ayo sa oil well. Gituuhang makatabang sa supply sa lana sa nasod ang maong kalambuan. Matod ni Energy Secretary Jericho Petilla, suportaan sa DOE ang oil exploration pinaagi sa Philippine Energy Contracting Round nga mohatag og higayon sa mga energy investors sa pagpalambo sa indigenous energy resources sa nasod. Fully booked na sa mga turista ang mga hotel sa Sugbo nga haduol sa ruta sa Sinulog Grand Parade karong tuiga. Si Twinnie Malinaw sa detalye. Twinnie? Yes, Nanchu, matod sa presidente sa Hotel, Resort and Restaurant Association of Cebu, Senelin Manggilimutan, niadto pa lang December, napuno na ang bookings ilabi na sa mga hotels haduol sa ruta sa Grand Parade. Gani matod ni Manggilimutan kinsa General Manager sa Park Lane International Hotel, fully booked na ang hotel ug anaa pa gani sa -4 but pasabot nga adunay anaa sa waiting list sukad pa sa unang semana sa December 2013. Matod ni Manggilimutan, bisan sa mga kalamidad sa last quarter sa 2013, daghan gihapon ang buot mo relax ug malaumon karong tuiga. Ang bulan sa Oktubre hangtod Disyembre maoy planning period alang sa mga bisita nga buot mo ari sa Sugbo alang sa sunod tuig. Sagad niini mga lokal ug balikbayan tourist kinsa nihimong panaad alang sa pagtambong sa Sinulog. Hinuon matod ni Manggilimutan nagpabiling dakong hagit alang sa hotel ug resort industry ang unang quarter sa tuig 2014. Mius-us gamay ang mga Korean tourists sa last quarter sa miaging tuig tungod sa mga kalamidad nga nahitabo sa Visayas. Hinuon malaumon ang industriya nga makasugakod sila sa second quarter karong tuiga hangtod sa pagtapos sa tuig. Gawas sa Cebu City, aduna pa hinuoy bakanting hotels ug resorts sama didto sa Mandaue ug Lapu-Lapu City. Manchu. Daghang salamat, Twinnie. Twinnie Malinaw reporting gikan Cebu City. Ipakita sa Sinulog Contingent sa Lanao del Norte ang ilang Alimango Festival atol sa pagsalmot sa lalawigan sa Sinulog Festival sa Cebu City karong Enero 19. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Menchu, mauna-unya kini ang ikaunom nga sunod-sunod nga pagsalmot sa Lanao del Norte sa Sinulog Festival sa Sugbo. Ning higayuna ipakita sa contingent sa probinsya ang ilang Alimango kun Crab Festival nga gisaulog sa Coastal Municipality sa Lala. Musalmot ang contingent ubos sa free interpretation category sa Sinulog. Sa miaging tuig, ang Lanao del Norte contingent midala sa Sarimanok Festival sa lungsod sa Kulambugan ngadto sa Sinulog ug midaog sa ikalimang pwesto sa free interpretation category. Ang lead dancer sa contingent sa miaging tuig, Career Soledad, mausab ang second runner-up sa Search for Festival Queen. Midaog si Soledad sa Best Festival Costume samtang ang contingent midaog-sab sa Best in Musicality Award. Ang lungsod sa Lala nagsaulog sa ilang Alimango Festival atol sa araw ng Lala Celebration matag Marso 22. Ginahimo sab atol sa festival ang Alimango Street Dancing Competition di na mga participants bagsulog og Alimango inspired indigenous costumes ug musayaw subay sa linihukan sa mga Alimango. Nahimong simbolo sa panaghius ang festival tali sa mga Christians, Lumads ug Muslims kinsa malinawong nanimuyo sa 27 ka barangay sa lungsod sa Lala. Matod ni Tourism Head Minda Regis, langkuban ang ilang contingent sa Sinulog sa 300 ka sakop. Nahimong usa sa kinaham ang contingent sa Lanao del Norte ato sa Sinulog tungod sa pagdaog niini sa Sinulog Showdown event o street dancing category. Ipasabot ni Governor Khalid Dimaporo na tuyo nila sa pagsalmot sa Sinulog ang pagpakita na malinawon ang probinsya sa Lanao del Norte. Manchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa bandera Mindanao, duha ka sakop sa MILF ang patay ug duha ka civilian volunteers ang samdan tungod sa rido o clan war sa North Cotabato. Sa Mindanao Daily Northern Mindanao,
Gibutyag sa usa ka konsehal nga walay intensive care unit ang J.R. Borja General Hospital sa Cagayan de Oro City. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, patay ang usa ka barangay kapitan sa ambush sa buog Zamboanga, Sibugay. Sa Mindanao Daily, Caraga, gibutyag sa Department of Health nga misaka sa 7% ang mga kaso sa dengue sa Caraga Region. Og sa Mindanao Daily, Davao, nagpiket ang mga militante at ubangan sa opisina sa Social Security System og sa Philippine Health Insurance Corporation sa Davao City. Gibuhian ang 81 kapawikan hatchlings ngadto sa Kabaybayunan sa Davao City sa yukarong bulana. Gibuhian kini sa Kabaybayunan sa Aboitiz Cleanergy Park sa Punta Dumalag sa Davao niadtong Enero 2 ug 4. Napusa ang mga itlog sa pawikan niadtong Oktubre sa miaging tuig ug gidala ang mga pawikan hatchlings pinaagi sa DENR ngadto sa Aboitiz Cleanergy Park nga usa ka protected area aron masiguro ang kinabuhi niini. Ang mga pawikan gituuhan nga mga olive ridley species. Human sa paglabay sa kapin sa usa ka tuig, nakaangko na gyud og bag-ong balay ang mga biktima sa bagyong Pablo sa Compostela Valley Province. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Menchu, nahatagan na og bagong Pinoy-anan ang 200 ka pamilyang survivors sa bagyong Pablo niadtong 2012. Kagahapon, gitulong ngadto sa mga recipients sa Moncayo, Compostela Valley ang matawag nga transitional shelters. Donation kini sa European Union nga gipaagi sa Philippine Red Cross. Nagagikan ang mga recipients sa mga barangay Macopa, Nabuk, Mamunga ug San Isidro kan sa mga balay hingpit nga naguba atol sa bagyong Pablo niadtong 2012. Gihimo ang ceremonial turnover sa Barangay Macopa Gymnasium, uban nila ni Compostela Valley Governor Arturo Uy, Moncayo Mayor Joselito Brillantes, Representative Maria Carmen Zamora, PRC Chairman Richard Gordon, PRC Secretary General Gwendolyn Pang, European Ambassador Guy Ledoux, mga representatives sa Spanish delegation ug ubang mga local officials. Matod ni European Union Ambassador to the Philippines, Guy Ledoux, ang EU nakahatag na og 600 million pesos assistance ngadto sa mga Pablo survivors. Mapasalamaton sila si Governor Uy ug Mayor Brillantes ngadto sa Philippine Red Cross ug sa ubang humanitarian partners sa tabang alang sa rebuilding efforts. Pagkakaron, miabot na sa 600 houses ang natukod sa kagamhanan. Alang sa mga Pablo-affected families, samtang kapin na 2,000 ang padayong gitukod sa ubos sa Emergency Shelter Assistance Program. Una nang mingon si Presidente Benigno Simeon Aquino nga plano sa kagamhanan ang pagtukod og 27,000 housing units alang sa mga Pablo survivors. Menchu? Dagang salamat. Ben Tesorna reporting gikan Davao City. Nakabaton na og tinubdan sa tubig mainom ang 500 ka panimalay sa duha ka barangay sa lungsod sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Gitunol karong bag-o sa municipal government sa Ipil ang Level 2 Water System Project ngadto sa mga barangay Labe ug Timalang, Lumbia. Ang duha ka barangay nalakip sa mga area sa lungsod nga walay saktong supply sa potable water. Nagsugod ang proyekto niadtong pang July 2012. Matod ni Municipal Planning and Development Coordinator Nympha Diputado, usa ang lungsod sa Ipil sa mga waterless municipalities sa Rehiyon 9. Hinungdan nga gihingusgan sa lungsod ang water project subay sab sa poverty reduction programs sa kagamhanan. Hugot na ang seguridad sa Pagadian City alang sa pagpahigayon sugod sa Lunes sa Pasalamat Festival sa Dakbayan. Si Jong Kajon adunay detalye. Jong? Mencho, gibantayan karon ang tibuok dakbayan sa Pagadian sa mga sakop sa kapulisan ug militar agig pagpangandam sa usa ka semanang Pasalamat Festival. Ni paygayon ang mga sakop sa kapulisan o Pagadian City Police o 53rd Infantry Battalion o random checkpoint pagsanta sa mga makasulod nga mga daotang elemento sa syudad. Sayo kaganyang buntag, duha ka tawo na sigop sa checkpoint tungod sa pagdala og armas nga walay igong papeles. Mihangyo ang hepe sa kapulisan, Superintendent Glenn Dulawan, sa publiko sa pasensya o pagsabot sa kahasol nga nahimo sa mga checkpoints. Musugod ang Pasalamat Festival sa Lunes ug matapos sa Enero 19 nga mao'y kapistahan sa Dakbayan. Mencho? Dagan salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Sa among pagbalik, naputos sa ice ang Niagara Falls tungod sa Arctic blast sa Estados Unidos. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano.
Naputo sa ice ang Niagara Falls sa southern Canada tungod sa Arctic blast sa Estados Unidos. Kining balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Tungod sa Arctic blast sa Estados Unidos, bisan ang Niagara Falls sa border sa US ug sa Canada nahimong ice. Sagad sa 176 katiil nga waterfalls, naputo sa ice, laki pang observation area sa ubos nga bahin niini. Nakamugna og ice bridge sa Niagara Falls ang sobrang kabugnaw sa panahon sa US. Ug tungod kay mabanla sa mga dagkong ice paingon sa duha ka haduol nga islands, mipagawas og flash flood warning ang mga otoridad. Miubos sa negative 20.55 degrees Celsius ang temperatura nga natala sa National Weather Service Office sa Buffalo Niagara International Airport. Susama kini sa labing ubos nga temperatura nga natala ni atong 1942. Kini human nakasinati og Arctic blast ang North America ni atong miaging mga adlaw. Hinuon gipaabot nga dili na magdugay ang sobrang kabugnaw sa panahon sa US ug Southern Canada tungod kay posibleng mahuman na kini sa mosunod nga mga adlaw. Sa Iraq dili mo menos 23 ka mga army recruits ang namatay ug 36 ang samdan human gipabuto sa usa ka suicide bomber ang usa ka airfield sa Baghdad. Matod sa Baghdad Security Operations Center, gitumbok sa pag-atake ang mga volunteer nga miduyog sa gobyerno aron mapukan ang mga militanteng dunay kalambigitan sa Al-Qaeda sa probinsya sa Anbar. Gihangyo ang mga volunteer sa gobyerno nga gipanguluhan sa mga Shiite aron makontrol ang uluhan sa Anbar ni atong miaging semana. Walay grupong miangkon sa pag-atake. Naitabo ang pagpamomba usa ka adlaw human misaad si Iraqi Prime Minister Nouri al-Maliki nga paningkamutan niya nga hingpit nga mapapas ang Al-Qaeda. Gibutiag sa United Nations nga dulan 9,000 ka mga tawo ang namatay sa Iraq niadto miaging tuig tungod sa kagubot sa nasod. O gipaabot nga ipagawa sa Samsung ay lang labing ulahing Galaxy S5 karong Abril. Matod sa Executive Vice President sa Samsung Lee Young-hee, gisusi karon sa Samsung nga butangan og eye scanner ang maong model sa Samsung tungod kay daghang mga tawo ang naghinangup sa iris recognition technology. Gipaabot nga lahi ang hitsura sa Galaxy S5 itandi sa Galaxy S4. Gibutiag sab sa Samsung nga dungan nga ipagawa sa S5 ang mas gipanindot nga Galaxy Gear smartwatch nga mas nipis ang design ug advanced ang functions. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Sports News uban ni June Tariman. Kampiyon ang Cebuanong golfer nga si Lloyd Jefferson Go sa Philippine Amateur Open Golf Championship kagahapon sa Wakwak Golf and Country Club sa Mandaluyong City. Si Go kinsa may represent sa Cebu Country Club mitapos sa final round uban ang bugis sa final 4 holes apan nakahimo gihapon paglabaw og 11 strokes kang Jovim Carlos alang sa 4 over 76 ug aggregate score 291. Gipatuloy Go ang pagdaog sa mga foreigners sa torneo sa mga nanlabing tuig. Sa local basketball, sakop lang sa coaching staff sa Ateneo Blue Eagles ang PBA Hall of Famer nga si Ronnie Magsanok. Si Magsanok mo ay responsable sa pagdala sa San Beda Red Lions ngadto sa finals sa 2012 NCAA Men's Basketball Tournament. Uban ni Magsanok sa coaching staff sa Eagles, sila si kanhi UP Maroons head coach Ricky Dandan ug ang kasamtangang head coach nga si Bo Perasol. Sa NBA, giangkon sa two-time All-Star small forward Lol Deng nga nakuratan siya sa pag-trade kaniya gikan sa Chicago Bulls ngadto na sa Cleveland Cavaliers. Matod ni Deng, wa siya katuo nga ibaylo siya human sa siyang ka seasons sa Bulls. Ang Bulls mipili kang Andrew Bynum tungod sa salary cap friendly contract nini ug ang kahigayunan pag-angkon sa future draft picks sa Cubs. Si Deng miingon nga ang iyang nalisdan nga bahin sa trade mao pagpasabot ngadto sa inginahan nganong gibaylo siya. June Tariman, Solar News. Bana-bana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Hi, Manchu. Patayag gi-monitor sa Pag-asa ang usa ka low pressure area nga posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong hapon. Kung makasulod na kini sa PAR, ngalanan kini og agaton. Mapanganuron nga doon ay hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan o thunderstorms sa Visayas o Mindanao tungod sa ikog sa usa ka low pressure area. Bugnaw sab ang panahon nga doon ay taligsik sa Northern Luzon ug Metro Manila tungod sa northeast monsoon kun amihan. Base sa Metro Weatherscape, gamay ra ang mga pag-ulan sa Cagayan Valley. Doon na say mga dagom sa Pacific area nga makaapekto sa Mindanao. Sa hapon mo paduol kini pag-ayo sa Mindanao ug makahatag og hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan. Sa Visayas, ulanon ang Dumaguete, Tagbilaran ug Borongan ug dunay thunderstorms sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu.
Sa Metro Cebu, ulanon ang weekend hangtod na sunod semana at ulgyod sa novena sa fiesta sa Senyor Santo Niño. Og sa Mindanao, ulanon nga dunay thunderstorm sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Katag-katag sabang pag-ulan sa Cotabato, Butuan ug General Santos City. Sa Metro Davao, ulanon nga dunay thunderstorms hangtod na sunod semana. Mao kadto ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung bot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mo kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.